Mao kini ang kasaulugan sa pagpasakit sa Ginoo. Sa kang Kristong krus nga may atong agianan padulong sa himaya. Kanang krus nga sa panglantaw sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, mao ang trono sa himaya. Adunay tulo ka bahin ang atong kasaulugan karon. Una, ang pagsangyaw o pamalandong sa balaang kasulatan, ilabi na ang pagpasakit sa atong Ginoo sumala sa gisulat ni San Juan, ang mga katalingbanong pagampo nga nahasulat sa karaang paagi o tradisyon sa simbahan. Ikaduha, ang pagtahod o pagyukbo sa balaang krus ug ang ikatulo, ang pagkomunyon. Atong sugdan kining pagsaulog sa pagpasakit sa Ginoo uban ang mahinusulon nga pagpangandam ug maampuon nga kahilom. Ang obispo ug ang mga pari mosulod sa altar ug muhapa pagtimaan sa kaubos sa tawo ug sa kaguol o kasubo sa simbahan tungod sa kamatayon sa Ginoo. Palihog mangluhod ang tanan.
Ginoo, Ginoo, pinagi sa pag-ulas sa iyang dugo alang kanamo, itukod ni Hesukristo, imong anak, ang misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa imong kaayo, santo sa kami kanunay, o bantay sa kanunay. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, mulampos gayud ang akong alagad. Magamhanan siya og pasidunggan pag-ayo. Daghan ang mahibulong kaniya, kay nadaot man pag-ayo ang iyang panagway, ug dili na kini hitsurag tao. Mahibulong usab kaniya ang daghang mga nasod, ug maamang ang mga hari sa iyang atubangan, kay ila mang makita kadtong wala isugilon kanila, ug makasabot sila niadtong wala nila hindunggi. Ang mga tao mitubag, kinsay makatuo sa amo karong gisangyaw? Kinsay makatuo nga buhat kini sa Ginoo? Kay kabubuton sa Ginoo ang iyang alagad, mutubo daw tanom diha sa ugang yuta. Wala siya kaambong nga makadani kanato, ug dili siya guwapo nga mabihag kita kaniya. Gitamay nato siya og gisalikway. Nakasinati siya mga kagulanan ug mga pag-antos. Wala gani mutanaw kaniya, wala nato siya tagda, o gipakawalay bili lamang. Apan giantos niya ang mga kasakitan, nga kita untay angay magantos, o gipas-an ang atong mga alantoson. Apan giisip ta nga ang iyang pag-antos, silot kaniya sa Dios. Gisamaran siya tungod sa atong mga sala, nangapango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato. Ug pinaagi sa iyang mga labod, nangaayo kita. Kitang tanan sama sa mga karnero nga nasalaag. Wala musubay sa hustong dalan. Apan siya'y gidakdakan sa Ginoo sa tanan tang kasalanan. Bisa gidaog-daog siya ug gipaantos pag-ayo. Nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan, ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya. Wala gayud siya'y intimig. Gitaral siya nga hinikawan sa hustisya, ug walay nanumbaling sa iyang gidangatan. Gihunusan siya sa iyang kinabuhi tungod sa atong kalapasan. Giandaman siya lubnganan, tipon sa mga kriminal. Gilubong siya uban sa usa ka dato. Bisag wala siya makabuhat og dautan, ni makasultig bakak. Ang Ginoo nag-ingon, maoy akong kabubuton ang pagpaantos ug pagsakit kaniya. Sa dihang gihimo niya ang iyang kaugalingon, ingon nga halad alang sa sala. Makita niya ang iyang mga kaliwat, ug makabaton siyag taas nga kinabuhi. Ug pinaagi kaniya, matuman ang laraw sa Ginoo. Inikatapos sa iyang mga pag-antos. Malipay usab siya, ug masayod siya, nga wala makawang ang iyang mga pag-antos.
Siya ang matarong kong alagad, ug siya maoy mupasan sa silot sa katawhan, aron mahimo silang matarong. Busa, pasidunggan ko siya uban sa mga bantugan o gamhanan, kay nagpakamatay man siya tipon sa mga kriminal. Gipas-an niya ang sala sa daghang mga tao, ug siya ay nag-antos puli kanila, ug nag-ampo aron sila pasayloon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Amahan, gitugian ko ang akong kinabuhi. Diha sa imong mga kamot. O Amahan, gitugian ko ang akong kinabuhi. Diha sa imong mga kamot. Diha kanimo o Ginoo nagadangup ako, nga dili kayod unta ako kaulawan. Sa imong katarong luwasa ako. Sa imong mga kamot, gitugian ko ang akong espiritu. Imo akong luwason, o Ginoo, o matinod anong Dios. Alang sa tanan natong mga kaaway, nahimo akong salawayon, usa kakatawanan alang sa akong mga silingan. Ug usa kakahadlukan alang sa akong mga higala. Ang nakakita kanako sa gawas, nagpahilayo kanako. Hikalimtan ako sama sa mga minatay nga wala hinumdumi. Sama ako sa usa ka panaksan nga buak. Apan ng akong pagsalig, anaa kanimo o Ginoo. Nagaingon ako, ikaw ang akong Diyos. Sa imong mga kamot, anaa ang akong destino. Luwasa ako gikan sa gahom sa akong mga kaaway ug mga manggugukod. Ipadanag ang imong nawong ngari sa imong sulugoon. Luwasa ako
diha sa imong kaluoy, pagmaisog o paglikon sa kasing-kasing, kamong tanan nga nagalaom sa Ginoo. O Amahan, gitugyan ko ang akong kinabuhi diha sa imong mga kamot. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Busalig unon ta ang atong pagtuog kay duna kitay pangulong pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios, si Jesus ang anak sa Dios. Ang atong pangulong pari dili sama sa ubang pari nga dili mobatig kaluoy sa atong mga kahuyang. Hinunua, usa siya ka pangulong pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa magmasaligon kita umuduo sa trono sa Dios, diin atoa ang grasya, aron madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, nagampo og nangalyupo si Jesus uban sa makusog nga pagtuwaw og mga luha ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon o buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan siya mao ang anak sa Dios, nakakaton siya sa pagkamasinugtanon, pinaagi sa iyang mga pag-antos. Sanglit na hingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan, alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios, manindo. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni Juan. Human sa Jesus makaampo niini, milakaw siya kuyog sa iyang mga tinunan ug mitabok sa sapa sa Kedron. Niadtong dapita may usa ka tanaman ug bisulod niini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nakatultol nining dapita, kay si Jesus ug ang iyang mga tinunan mag-adtuan man didto. Busa miadto si Judas sa tanaman, kuyog ang usa ka panon sa mga sundalo ug pipila ka gwardiya sa templo nga gipadala sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga pareseo. Sangkap silang mga hinagiban, mga parul ug mga sulo. Nasayod si Jesus sa tanan nga mahitabo kanila. Busa mitagbo siya kanila ug miingon. Kinsay inyong gipangita? Sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Ako. Siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagburog didto uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako, misibog sila og nangatumba, ug gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsay inyong gipangita? Ug sila mitubag. Si Jesus nga taga Nazaret. Sila mitubag. Gingnan ko na kamo, nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong gipangita, ayaw ninyo gilabti kining uban. Miingon siya. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon. Amahan, walay usa kanila nga nawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada, milanit niini ug gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Miingon si Jesus kang Pedro. Isakob ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko imno ng kopa
sa pagantos nga gihatag kanako sa akong amahan. Unya, gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan ug sa mga gwardiyang Hudiyo. Ug siya gigapos nila ug gidala una ngadto kang Anas, ang ugangan ni Caifas nga mao ang pangulong pari ni adtong tuiga. Si Caifas mao ang nagtambag sa mga Hudiyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tawo. Si Simon Pedro ug laing tinun-an misunod kang Jesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari. Busa mikuyog siya kang Jesus ngadto sa hawanan nga diha sa tukaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro sa gawas duol sa ganghaan. Mibalik pagula ang laing tinun-an nga kaila sa pangulong pari ug misulti sa babae nga didto sa ganghaan ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babae nga didto sa ganghaan miingon kang Pedro, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni ining tawhana? Dili uy. mitubag si Pedro. Tugnaw kadtong panahona, busa ang mga sulugoon ug ang mga gwardiya naghaling og kalayo ginamit ang uling ug nagdangdang sila nga nagbarog libot ni ini. Miduol si Pedro ug mibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya gipangutana si Jesus sa pangulong pari mahitungod sa iyang mga tinun-an ug sa iyang pagtulun-an. Si Jesus mitubag, Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan kong panudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinagoga o sa templo. Wala ako'y gisulti sa tago, busa nganong nangutana ka paman kanako. Mao'y pangutana ang mga taong nakadungog kanako kay nasayod sila sa akong gisulti. sa pagsulti ni Jesus ni ini, gisagpa siya sa usa sa mga gwardiya o giingnan. Nganong nakaako ka pagsulti ingon ni ini sa pangulong pari? Si Jesus mitubag kaniya, Kung may sayop ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga niya dinhi. Apan kung husto ako, nganong gisagpa mo man ako. unya, ginapos gihapon gipadala siya ni Anas ngadto kang Caifas ang pangulong pari. Niadtong higayuna nagtindog gihapon si Pedro duol sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya, Dili ba usa ka man sa mga tinun-an ni anang tawhana? apan milimod si Pedro. Dili uy. Miingon siya. Unya usa sa mga ulipon sa pangulong pari, paryente sa tao kansang dalunggan giputol ni Pedro nangutana. Dili ka ba ang akong nakitaan uban kaniya didto sa tanaman? Og si Pedro miingon na usab. Dili. Og diha-diha may mituktugaok nga manok. Unya gikan sa balay ni Caifas, ilang gidala sa Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag. Ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa panglinis aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa pagsaylo. Busa miingon si Pilato ug nangutana kanila. Unsa may inyong sumbong batok ni ining tawhana? Sila mitubag. Dili unta namo siya dadun nganhi kanimo kun wala pa siya makasala. Og si Pilato miingon kanila. Dad-an ninyo siya ug hukmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag. Wala itugot kanamo ang pagpatay tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang paagiha mamatay siya. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo ug gitawag niya sa Jesus ug gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Imo rabagayod kining pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban may tungod kanako? Si Pilato mitubag. Hudiyo bagod ako. Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat? Si Jesus mitubag. Nag-ingon ang akong gingharian, dili iya nining kalibutana.
Kung ang akong gingharian, iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingharian, dili iya niining kalibutana. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya. Hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag. Nagingon ka nga hari ako. Tungod niini, natao og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran, mamati kanako. Miingon kaniya si Pilato. Kay unsa bay kamaturan? Nangutana si Pilato kaniya. Unya, mibalik pagula si Pilato ug miingon sa mga Hudiyo. Wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Apan sumala sa inyong nabatasan, buhian ko ang usa ka binilanggo nga inyong pangayuon sa panahon sa pangilin sa pagsaylo. Gusto ba kamo nga buhian ko ang hari sa mga Hudiyo? Sila misinggit pagtubag kaniya. Dili siya, si Barabas maoy among gusto. Si Barabas usa ka tulisan. Unya gikuha ni Pilato sa Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimog purong-purong sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila siya og sapot nga dagtong pula ug nanuol sila kaniya ug miingon. Mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. Og siya gipanagpa nila. Unya migula na usab si Pilato ug miingon sa mga tao. Karon dadon ko siya nganhi kaninyo aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilot kaniya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tunukon ug sa sapot nga dagtong pula. Unya miingon si Pilato kanila. Ania ang tawo? Sa pagkakita sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga gwardiya kaniya, naninggit sila. Ilansang siya sa krus, ilansang siya. Si Pilato miingon kanila. Kung mao ka na, kuhaa siya og ilansang sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan ko siya. Ang mga Hudiyo mitubag. Aduna kami balaod nga nagsugo, nga angay siyang patyon, kay siya nagpakaanak sa Dios. Sa pagkadungog ni Pilato ni ini, misamot siyang kahadlok. Busa mibalik siya pagsulod sa palasyo ug nangutana kang Jesus. Taga diin ka ba di gayod? Apan si Jesus wala mutubag kaniya. Dili Busa ka si ba, Pilato miingon kaniya. dili ka ba mutubag kanako? Wala ka ba mahibalo nga ako may gahom sa pagbuhi kanimo ug sa pagpalansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gahom kanako kung wala pa kini ihatag kanimo sa Dios. Busa ang tao nga nagtugyan kanako nganha kanimo, mas sad-an pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato ni ini, naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo misinggit. Kung buhian mo siya, nagpasabot ka na nga dili ka higala sa emperador. Kay bisan kinsay magpakahari, kaaway sa emperador. Sa pagkadungog ni Pilato ni ini, gidala niya si Jesus sa gawas ug milingkod siya sa lingkuranan sa maghuhukom didto sa dapit nga ginganlag ang plataporma nga bato. Sa Hebreo, ang ngalan ni ini Gabata. Hapit na kadto maudto sa bisperas sa pangilin sa pagsaylo. Unya si Pilato miingon sa mga Hudiyo. Ania ang inyong hari. Apan sila naninggit sa pagtubag. Patya siya, patya. Ilansang siya sa krus. Si Pilato nangutana kanila. Gusto ba ninyong ipalansang ko sa krus ang inyong hari? Ang kadagkuan sa mga pari mitubag. Wala kami hari, gawas sa emperador. Tungod ni ini gitugya ni Pilato sa Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala sa Jesus. Migula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag, dapit sa Kalabera. Sa Hebreo, ginganlag kinig Golgota. Ug didto siya gilansang nila sa krus.
May duha usab ka tawo nga gilansang nila sa krus diha sa isid kakilid ni Jesus. Nagsulat si Pilato og pahibalo ug gipabutang niya kini sa krus na Jesus. Ang iyang gisulat mao kini: Jesus nga taga Nazaret, ang hari sa mga Hudiyo. Daghang mga Hudiyo nakabasa niini kay ang dapit diin gilansang sa Jesus dili man layo sa syudad. Ang pahibalo gisulat sa Hebreo, sa Latin ug sa Griego. Ang mga kadaguan sa mga pari miingon kang Pilato. Ayaw isulat nga hari siya sa mga Hudiyo, kundili nga miingon siya, ako ang hari sa mga Hudiyo. Apan si Pilato mitubag. Ang nasulat ko, dili ko na ilisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo didto sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat. Usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang biste nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili nato kinigision, magripa hinon kita kung kinsay makapanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila ang akong biste. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Doon sa krus na Jesus nagbarog ang iyang inahan o ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan. Babae, ania ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an. Ania ang imong inahan. Sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon. Giuhaw ako. Didto may usa ka panaksan nga puno sa suka ug nagtunlob silag espongha sa suka ug gibutang sa usa ka sanga sa isupo ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Mangluhod palihog. Manindog palihog. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus ug unya kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto adlaw sa pagpangandam ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala na nila bali ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus giduslak sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw ug diha-diha mibuhagay ang tubog ang dugo ug tubig. Ang tawo nga nakakita niining hitabua, nagmatuod niini aron manuo usab kamo. Tinuod og kasaligan ng iyang gisulti ug nahibalo siya nga nagsulti siya sa tinuod. Gihimo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, walay bukog niya nga balion. Ug may lain pagayong bahin sa kasulatan nga nag-ingon, ang mga tawo mutan-aw kaniya nga ilang gidughang. Human niini si Jose nga taga Arimatea, mihangyo kang Pilato nga kuhaon niya ang lawas na Jesus. Si Jose usa ka sumusunod na Jesus, apan sa tago lamang kay nahadlok man siya sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Gitugutan siya ni Pilato, busa miadto si Jose o gikuha ang lawas na Jesus. Og si Nicodemo ang nakikita kang Jesus usa ni ana kagabii, mikuyog kaniya dala ang mga kalim-an ka kilo nga pahumot, sinako nga mira og aloy.
Unya gikuha nilang duha ang lawas ni Jesus ug ilang giputos o panapton nga lino uban sa mga pahumot. Kay mauman kini ang nabatasan sa mga Hudiyo sa pag-andam sa minatay alang sa paglubong. May usa ka tanaman dito sa dapit gilansang si Jesus ug sa maong tanaman may usa ka lubnganan nga wala pagayod kalubngi. Ug sanglit adlaw man kadto sa pagpangandam ug kay duol raman ang lubnganan ilang gilubong si Jesus didto. Manglingkod palihog. Mga kaparian, mga diakono, o mga igsoon ko riyan ni Kristo, karong adlaw hilom ang simbahan. Walay kampana nga nagatingog, walay gloria nga giawit, ang altar walay saplot. Ang Biyernes Santo sa kaadlaw sa kahilom ug kahadlok apan labaw sa tanan usa ka adlaw sa gugma nga miabot sa kinatumyan. Atong pamalandungan ang misteryo sa krus sa tulo ka bahin. Ang masinugtanon nga ulipon, ang Pangulong Pari nga nagantos ug ang inahan nga nagtindog sa tiilan sa krus. Sa unang pagbasa gikan kang Isaias, nadungog nato ang hulagway sa masinugtanon nga ulipon. Siya gisamaran tungod sa atong kalapasan. Naganto siya tungod sa atong mga sala. Ang teksto gikan sa karaang kasabutan daw gisulat ng daan nga naghulagway may tungod sa pag-antos ni Jesucristo. Wala siya mo sukol, wala mo sukli og dautan pinagi sa pagbuhat og dautan. Sama siya sa nating karnero nga gidala sa ihawan. Midawat siya sa kapait sa krus. Mga igsuon, ang kalibutan nagtan-aw sa krus isip dakong kahuyang ug kapildihan. Apan ang may pagtuo nagtan-aw niini nga mao ang kadaugan sa gugma. Ang gugma sa Dios mas labaw pang gamhanan kaysa sala sa tao nga nagdala lamang og kasakit ug kamatayon. Ang ang pagka makasasala dili ang katapusan sa istorya. Ang gugma sa Dios mao ang katapusan. Sa Ebanghelyo ni Juan makita nato nga si Jesus dili lamang usa ka biktima sa kahimtang o sa mga panghitabo sa iyang palibot. Siya ang Ginoo nga nasayod sa tanan nga mahitabo. Sa dihang miingon siya, ako siya, nangapukan ang mga sundalo. Bisan sa iyang pagkadakop ug ang mga pagsagubang sa mga pag-antos, nagpabilin siya nga may gahom. Gahom nga dili sa pagpamugos, kundili gahom sa paghalad sa iyang kaugalingon. Ang krus nagpadayon og kun unsa kangilad o nagpadayag ang krus kung unsa kangilad o
ug seryoso ang kahimtang sa sala. Apan labaw sa tanan, ang krus nagpadayag kini sa giladmon o gilapdon sa gugma sa Dios. Kung gusto kita makasabot unsa kalaom o kadako ang gugma sa Dios, tanawa ang krus, tutuki ang gilansang sa krus. Ang ikaduhang bahin, ang Pangulong Pari, ang krus nga nahimong altar. Sa sulat sa mga Hebreo, si Jesus gipaila isip Pangulong Pari nga misulod sa templo nga hinimo sa tao, kundili sa langit mismo. Siya nagampo ban sa mga luha o pagtuaw o pinaagi sa iyang pag-antos na himong tinubdan sa kaluwasan. Sa daang kasabutan, daang testamento, ang pari mohalad og hayop alang sa sala sa katawhan. Apan karon si Jesus mao ang pari ug mauusab ang halad. Ang krus nahimong altar, ang iyang lawas mao ang halad. Ang iyang dugo mao ang dugo sa bag-ong kasabutan. Mga igsuon, sa Biyernes Santo, ang atong kasaulugan dili ang naandan nga pagsaulog sa misa. Apan sa tinuod nga paghalad sa misa, gani ang kinatumyan sa halad mao si Jesucristo. Siya mismo ang misa. Ang sakripisyo sa krus mao ang tinubdan sa tanang sakramento. Ang atong pagduol sa krus o paghalok niini, dili pagsimba sa kahoy, kundili pagsimba sa gugma nga gilansang sa kahoy sa krus. Ang sulat ngadto sa Hebreo nagdasig kanato, maningkamot kita sa pagduol sa trono sa grasya. Ang trono sa grasya, mga igsuon, mao ang krus. Sa krus kita makakaplag og kaluoy, kapasayloan og kusog. Walay sala nga mas dako pa sa dugo ni Kristo. Walay kasakit nga dili niya masabtan, kay siya mismo nakaagi sa pagbudhi, sa pagpasipala, sa kasakit o kamatayon. Busa, kung kita nagantos sa sakit sa lawas o sa kabugaton sa problema o sa kasakit sa kasing-kasing o kasakit sa kasing-kasing, dili kita nag-inusara. Ang Ginoo nga gilansang nasayod sa atong kahimtang. Ang iyang krus naghatag og kadaugan sa atong mga krus. Si Maria, ang inahan nga nagtindog sa tiilan sa krus. Sa katapusan, atong tanaw ng hulagway nga hilom apan makapadasig, si Maria nga nagtindog ilawom sa krus. Samtang ang kadaghanan nga misunod kang Jesus, lakip na ang iyang mga pinili nga mga apostoles, namiya kaniya ug nangagiw, si Maria nagpawilin. Wala siya musulti og daghang pulong. Apan ang iyang presensya sa kadakong pagpahayag sa pagtuo o paghigugma. Ang pag-antos sa anak mausab ang espada nga mitusok sa kasing-kasing sa inahan. Apan wala siya mobalibad sa kabubuton sa mahan. Sa tiilan sa krus, nadungog niya ang mga pulong ni Jesus. Babay, ana ang imong anak. Ug ngadto sa tinun-an,
ania ang imong inahan. Niadtong higayuna si Maria nahimong inahan sa tanang mga tinunan, inahan sa simbahan, atong inahan. Mga igsuon, sa Biyernes Santo dili lamang kita mutan-aw kang Hesus, mutan-aw sab kita kang Maria aron makat-on unsaon pagtindog diha sa kasakit. Ang iyang pagbarog dili pagpanuko kundi pagtuo ug paghigugma. Bisan sa kangit-ngit sa Kalbaryo nagtuo. Siya nga ang saad sa Dios matuman. Kung kita makasinati og kangit-ngit sa kinabuhi, mahimo kitang muduol kang Maria, atong inahan o mahal nga patrona. Siya nasayod unsa ang kahulugan sa pagtan-aw sa mahal nga kinabuhi nga nag-antos. Siya nasayod unsa ang kahulugan sa pagsalig bisan walay klarong kahayag. Ang presensya ni Maria sa tilan sa krus nagpakita nga ang gugma dili mobiya bisan sa pinakasakit nga higayon. Ang gugma magpabilin, ang gugma maghulat, ang gugma musalig. Mga igsuon, ang Biyernes Santo dili katapusan sa istorya. Pandili usab nato dali-dalion ang pagkabanhaw. Kinahanglan una nato atubangon ang krus. Sa krus makita nato ang masinugtanon nga ulipon nga nagpasan sa atong mga sala. Sa krus makita nato ang lamang pari nga naghalad sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan. Ug sa krus makita nato ang inahan nga nagtudlo kanato sa pagtuo ug paglahutay. Karong adlaw sa atong pagduol ug paghalok sa krus, hinaot nga dili lang kini usa ka ritual. Himua kini nga personal nga tubag sa gugma sa Dios. Itugyan nato ang atong mga sala, atong kasakit, atong kahadlok. Uban kang Maria, magtindog kita sa tiilan sa krus, masaligon, nga bisan ang kamatayon dili makapildi sa gugma. Kaysa kahilom niining adlaw, ang gugma nagasinggit o sa kangit-ngit sa Kalbaryo nagsugod ang kahayag sa pagkabanhaw. Amen. Manindog. Mga pag-ampo sa katawhan, alang sa santos nga simbahan, mag-ampo kita mga minahal uyamot, alang sa simbahan sa Dios nga nagalukop sa kalibutan. Ang Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan, mag-agak ug maghiusa kanato aron makasimba kita kaniya sa kalinaw ug kahusay. Mangluhod palihog. O Manindog Dios nga palihog. makagagahom ug walay katapusan, imong gipadayag ang imong himaya sa tanan nga nasod, pinagi ni Kristo imong anak,
Tultuli kami sa pagkamakanunayon sa among pagtuog sa pagsangyaw sa imong ngalan ug pagdala sa kaluwasan ngadto sa tanang mga tawo. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa Santo Papa. Magampo kita alang sa atong Santo Papa, Leo XIV. Ang Dios nga nagpili kaniya sa pagkasanto Papa, maghatag unta kaniyag kaayuhan o kabaskog sa lawas, aron mamaayo nga pagkagiya o pagkadumala ang santos nga katawhan sa Dios. Mangluhod palihog. Manindog palihog. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nag-agak sa tanang mga butang pinaagi sa imong pulong. Ikaw nagdumala sa tibok katawhan nga Kristohanon. Sa imong gugma panalipdi ang Santo Papa, nga imong gipili alang kanamo, ubos sa iyang pagpangulo, liguna ang among pagtuo ug himua kaming mas maayong mga Kristiyanos. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa kaparian o mga siglar sa simbahan, magampo kita alang kang presyoso atong obispo, alang sa tanang mga obispo, mga pari o mga diakono, alang sa tanang mga nag-alagad sa simbahan, ug alang sa tibuok nga magtutuong katawhan sa Dios. Mangluhod palihog. Manindog palihog. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ang imong espiritu maoy nagdumala sa simbahan ug naghimo kaniyang santos. Patalinghugi ang among mapagampo ug tabangi kaming tanan sa among tagsa-tagsa kapagtawag aron kadugangan ang among kakugi pagtuman sa among mga katungdanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga nag-andam aron kabunyagan, magampo kita alang ni adtong nangandam alang sa pagbunyag. Ang Dios nga maluluyon maghimo unta nga mubulig sila sa iyang gugma, magpasaylo sa ilang mga sala pinagi sa tubig sa bag-ong pagkatao, o maghatag kanila sa kinabuhi diha ni Hesukristo atong Ginoo. Mangluhod palihog. Manindog palihog. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, gihatagan nimo kanunay ang imong simbahan ug bag-ong mga sakop. Dugangi ang pagtuo ug kahibalo niadtong nangandam alang sa pagbunyag. Himoa nga matao sila pag-usab pinagi sa tubig nga maghatag og kinabuhi, ug himoa sila nga mga sakop sa imong piniling banay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa kahiusa sa mga Kristiyanos, magampo kita alang sa tanan natong mga igsuon nga sama kanato nagtuo kang Hesukristo. Ang Dios maghiusa o magpundok sulod sa usa ka simbahan
sa tanan nga sa kinasingkasing nangita sa kamatuoran. Mangluhod palihog. Manindog palihog. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, ikaw nagamping sa tanan nga imong gihiusa. Tanawa nga maluluyo ng tanang nagsunod kang Jesus nga imong anak. Kaming tanan imong tungod sa among usak nga pagbunyag. Imoa kami nga usa diha sa pagkabugo sa pagtuo. O gampingi kami sa hiniusa dinha sa inigsuong paghigugma. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga Hudiyo, magampo kita alang sa lungsod nga Hudiyo. Sila ang unang nakabati sa pulong sa Dios. Magpadayon unta pagtubo ang ilang kahibalo o gugma sa iyang ngalan o ang ilang kamatinud-anon sa iyang kasabutan. Mangluhod palihog. Manindog palihog. O Diyos nga makagagahom ug walay katapusan, patalinghugi ang mga pagampo sa imong simbahan. Kaniadto imong gisaad ang kaluwasan kang Abraham ug sa iyang mga kaliwat, ug naghimo ka og kasabutan uban kanila. Dad-a sila karon nganha sa hingpit nga kaluwasan nga imong giandam, alang sa lungsod nga una nimong gipili. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang kanila nga wala magtuo kang Kristo, magampo kita alang niadtong wala magtuo kang Kristo. Ang kahayag sa Espiritu Santo magtultol unta kanila sa dalan sa kaluwasan. Mangluhod palihog. Manindog palihog. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, himuha nga sila nga wala mag-ila kang Kristo, makakaplag sa kamatuoran, diha sa ilang paglakaw sa kinasingkasing nga katarong sa imong atubangan. Tabangi kami pagtudlo diha sa gugma, alang sa usag-usa, sa pagsabot pag-ayo, sa misteryo sa imong pagka-Diyos, o sa pagkahimong mas hingpit nga mga saksi sa imong gugma tubangan sa katauhan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang kanila nga wala magtuo sa Dios, magampo kita alang niadtong wala magtuo sa Dios. Makapahimuot unta sila sa ilang magbubuhat ug manunubos, pinaagi sa pagkakinasingkasing sa ilang konsensya o kinabuhi. Mangluhod palihog. Manindog palihog. Makagagahom ug walay katapusang Dios, gibuhat mo ang tao aron ang tanang mangandoy sa pagkakaplag kanimo, ug makabaton sa kalinaw human ikaw makaplag inila. Itugot nga bisan sa tanang kakulian nga magbabag sa ilang dalan, makailaunta sila diha sa kinabuhi sa mga Kristiyanos,
sa mga timaan sa imong gugma ug kaluoy, ug mudawat sila nga malipayon kanimo, ang usa ug matuod nga Dios, ang amahan namong tanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga namunuan sa gobyerno, magampo kita alang sa mga nag-alagad sa gobyerno. Ang Dios mag-agak unta sa ilang mga hunahuna ug mga kasing-kasing, aron ang tanang ilang gialagaran magpuyo diha sa matuod nga kalinaw ug kagawasan. Mangluhod palihog. Manindog palihog. O Dios nga makakagahom ug walay katapusan, ikaw nasayod sa mga gipangandoy, sa mga kasing-kasing sa mga tao, ug ikaw ang tigpanalipod sa ilang mga katungod. Sa imong kaayo, bantayang nga naa sa gahom aron ang tibok lungsod, bisan diin makapahimulos sa kagawasan sa tinuohan, sa kahimtang nga walay kahadlukan, ug sa matuod nga kalinaw ug kahusay. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa mga gikinahanglan sa tanan, magampo kita mga minahal uyamot, alang sa gikinahanglan sa tanan, ang Dios ang amahan nga makagagahom, maghatag untag kaayuhan sa mga masakiton, kahupayan sa mga himatyon, maayong pagpanaw sa mga nagbiyahe, kagawasan sa mga gibilanggo supak sa katarungan, luwason unta niya ang kalibutan sa tanang mga sayop, sa gutom ug sa mga sakit. Mangluhod palihog. Manindog palihog. O Dios nga makakagahom ug walay katapusan, ikaw naghatag og kabaskog sa mga gikapuyan ug bag-ong kadasig, sa mga nawad-an ug paglaom. Patalinghugi ang mga pagampo sa tanang nagasangpit kanimo, dinha sa ilang mga kagulanan, aron makabaton sila sa kalipay sa pagdawat sa imong hinabang, diha sa ilang mga kinahanglan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang sa kalinaw didto sa tungang silangan ug sa kalibutan, magampo kita mga minahal uyamot, alang sa kalinaw didto sa tungang silangan ug sa tibuok kalibutan. Hinluan unta sa Ginoo ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mangluhod palihog. Manindog palihog. O Dios ka maluluyon o gamhanan, nagpahunong ikaw sa mga gubat o nagpaubos sa mga mapahitason, puno nga pagdaliang mabangis nga mga kasamok o pahiri ang among mga luha, aron kaming tanan mahimong angayan sa nga pagatawgon ug imong matuod gayod nga mga anak. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Musunod karon ang pagtahod ug pagyukbo sa balaan nga krus
Gihangyo ang tanan sa pagbaton sa maampuon nga kahilom. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan. Kini mao ang krus, dinhi gitubos ni Kristo ang kalibutan.
Mangluhod. Manglingkod. Manindog. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa nang dautan. At kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan si mong kaluoy. Maligay kami kanunay sala, kung may layo sa nang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
pangluhod. Kini maong kordero sa Dios siya nagawaktang sa masalas kalibutan, bulahan nagidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makadawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug nga maayo ako.
Manindong. Magampo kita, O Dios, nga makagagahom ug walay katapusan. Gihatagan mo kami bag-ong kinabuhi, pinagi sa madaugong kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo. Ipadayon kining makaluwas nga buhat, makaambunta kami kanunay sa among pagpakigambit niining misteryo o magpadayag unta kami niini kanunay dinha sa Kristohanong pag-alagad kanimo niyamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang buot nga mo simba ug mohalok sa krus pag makahimo man niini o panahon sa prosesyon o human sa prosesyon. O Ginoo, nakasaulog na kami sa handumanan sa kamatayon sa imong anak. O nakakaplag na kami kalauman dinhi sa iyang pagabanhaw. Upaya kanunay ang imong katawhan, padalangini kami ug pasaylua ang among kalapasan. Liguna pagayod ang among pagtuo ug padangata kami sa kaluwasang walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.